Referendum sa dakbayan sa Subo ang adlaw alang sa mga bayani nga miula sa ilang dugo ug mibuhis sa ilang kinabuhi aron lang maangkon ang atong kagawasan. Si Femery Dumabok sa report. Gipay ng paghalad og buwak sa monumento sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Gitambungan kini sa mga kawani ug mga opisyal sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Gihimugatan sa mayor sa dakbayan sa Subo nga gisaulog dili lang ang mga nahimo sa mga nangamatay nga bayani, apan lakip na usab ang natampo sa mga modern day heroes. Mitambong ang veterano sa gubat, mga pulis, bumbero ug mga sundalo sa kasaulugan kanihang buntag. Let us be inspired to become modern day heroes by working together for a cleaner, safer, and more progressive Cebu City and Philippines. Ang ilang paningkamot kaniadto mauunta ang atong padayunon karon. Sabtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, gipay usab ang flag raising ceremony ug ang wreath laying rites sa monumento ni Dato Lapu-Lapu sa Historic Liberty Shrine sa Barangay Mactan. Ang dapit mo ay nagsilbing simbolo alang usab sa mga unsung heroes nga nakatampo aron makabot sa nasod ang kagawasan. Sa iyang mensahe, gipahinumduman ni Mayor Cindy Chan ang taga-dakbayan nga angaylang pasidunggan ang mga bayani tungod sa gipakita nilang kaisog alang sa nasod. Samtang lakip sa gipasidunggan ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Jonard Ahong Chan ang natampo sa mga modern day heroes sama sa mga health workers, mga magtutudlo, kapulisan, kasundaluhan, mag-uuma, mananagat ug overseas Filipino workers o guban pa. Lakip sa mga modern day heroes ang mga community volunteers ug bisan gani ang mga yanong lungsuranon nga nakatampo alang sa kaayuhan sa dakbayan ug sa nasod sa kinatibuk-an. Uban ni Clans Gabutin ug Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.